kita. Excellent gihapon ni mga imong piso. Yo, da. Magbuhat ta. Asa ta dapat club? Uy. Ano ta may sako? Ano ba? Sako. Di lang ta mangitag lain lingkuranan. Kana ta na sako. Sa mangita ang kaglain. May tagdili ka agig kakabos ta. Vlogger nga. Purdoy. Oo, man yung mga vlogger nga purdoy kay wa pa man sila mo subscribe ko. Mo subscribe sila sa tong channel o di may apruhan nga madato. Sama ni Rapid Tokyo. Rapid Tokyo. Bilyon-bilyon na yang mga subscriber. Kung ang subscriber nila mo subscribe na to, milyonaryo na ta. Patukot ang mansion adto sa kanaang dito sa Central Highway. Hindi mo palamban. Palitong tani. Ako yung magbayar dire. Buwan, kitang tanan ng mga pobre dire. Libres bugas. Ay, malala. Ako yung mayor. Nga, kanaang. Nana si pagi na to. Inahanglan jud nga kanaang kana magpasiksi na ka. Kanaang. Kaminti ta maguy-kuyog. Digi ka na ko ibuwag. Every night, every morning, every day. Uban ta sa mga lakaw na to. Asa gitingan sa imong mga vlog. Basi gula ko ka-subscribe ana. I-subscribe! Uyab lang ta di ka mo subscribe. Ali mo ko'y Tris buhakak. Nya ang ako ang asawa di Silma. Dambing de. Mo akong uyab. Amay mo tong ex love. Ha? Amay mo tong ex. Extra kong Silma bitaw. Ay ko pinugumi ang ex. Mas maghandom ka og why? Nakainumdum pa jud kay niya no? Nakainumdum pa jud ka na pa jud kay pagtingin ni kuan di ay mong ex di ay. Adi ex naman to. Ex mga kaagi ni siya, mga nangagi. So dili na to nahisgutan ng mga nangagi. Ay nalagisguti kay sus wala na ko kanuna na. Unahuna ko magana mga ex. Kita man nag-uban ni. Yalam. Sama. Nako pangutanan niyo. Nanapong ka mangutanan na po ka. Ay nalagi na hisguti lagi ng pangutanan. Wala pag udan na mag-away ta. Kay magsige kay hisguti ay na hisguti labi na lang. Wala pag ko pangutanan niya. Kabaw na dahil gaam sa ako pangutanan nimo. Aw nya bantay ha bantay. Sige, pangutanan. Uta, tubagon ko na ba sa parting kamuti. Dili lang. Uy, sobre. Serious ba? Sige, serious ko. Sige, bantay ha bantay masuko ka. Di lagi ko masuko. Ay kasuko ha. Di lagi ko masuko. Lago tra ko ano mo suko. Muwae mo kagwapa. Gago! Oh, ano naman? Kanang Ayo kasuko ben. Tubago na bigay. Sige. kabaw di ka ang sa akong pangutanan. Wala pa gani, mo gani pangutanan na kay kanaang mugag ko sa pagubalik nimo. Yalam. Kanang sa imong ex ba? Oh. Bot sa imong ex. Ay lagi sa pangutanan anang kaninta na to na ko kikita na mo nag-uban ka. Dili, mangutanan ra ko pa. Mangutanan ra ko. Nga na mga hadlok man ka eh. Napad dyan kay pagtingin niya. Sus, wala gid kay pagtanawa ng bihana, wala limtan na to na ko sa kung buo tong bihana to. Wala man to siya kay ex man to nga gid. Ex naman talab. Unya lab. Kung magkuan man duha lab, magkuan man duha ba? Kasi mo kuan. Ay na lang na iskuti lab in town lab. Dili ba, gusto ra ko makahibalo. Wag ko ganto jak. Magkuan mo lab niya. Nga, ganahan sa kaniya lab. Suko. Suko ka. Ganahan nga man turjak na guna di ganahan. Sa taong kay. So ganahan. Sige kana mura kong mabuang gani mura kong mabuang nga tupod niya kay hubo og gaspurol bising. Sunig siya kang mabuang na. Mahubo gaspurol mo kag buang tanaw na nay maghubo gaspurol. So sato pa, na jud kay kuan niya di ay. Wala ex naman to siyan. Ano nga nakahibalo man ka ano? Ano nang tanang sa ka? Kuno na igitubag kita kain ka di ka musuko. Siyempre ako ra jud ipangutanan nimo kay basin oroy. Aw di wala na pung usam ni siyan. Nya og magkuan man duha. Mas lami pa ko. Pariya na oy morom na mga gagaw tinair man gyapon sa Ato jud ay kaniya di ay. Dili mo ri ikaw og siya mao na siya tinair man nagisumpay ko gisumpay. Unsa may color last? Unsa may panty color ba? Last nya panty. Kuan, ay na nariskuti ng panty din. Ay puya na panty. Ay na nariskuti ng panty kita nag-uban o business ko to kana. Unsa man jud? Unsa may? Di lagi ko masuko. Masuko na. Ita nimo ay na nariskuti ng panty. Unsa ba? Masuko. Unsa man ba? Unsa may color panty? Last nya. Kuan. Ay na nariskuti labi si Bija gini mo. Magiskut pa man na siya. Bay nakainumdum ka wala. Kinong pero ay na nariskuti. Nawa lagi. Nakahinumdum jud lagi ka. Ay na lagi. Bay unsa may panty nako karon be? Color be? Yellow. Kay ilpi ikuan magkani ini maka yellow. May unsa may last nya panty color? Ha?
Sa may color sa iyang pantilas nga nagkita mo. Itong mga tibak. Nawa lagi daan para gijud ko. Inambita ka na. Naa pa jud kay kuan niya pag nanasa. Gitubak na ko na yung mga pangutana niya, masuko ka. Bungot sa ukok ni mo. Muna akong giingon ni mong malinungdan na lali sa to. Ito, niya tibak. Lamig po kayo siya kung magpantig tibak. Lam kay brad ko kay paa. Gagmay kay batiis. Sus, kanan lagi ako. Kikito ng maayo ang ihang ka ng balot. Asus, sabi lagi. Kanan kikito na ko may balot. Barang magkabalhibo lagi. Kikit na yung balot. Lami balot. 21 man ang balot. Lami kayo. Lami lagi kayo kana bitong likos ko balot lagi. Ito mabalhibo lagi. Ano balot? Balot ba balot? Kalain na imo ha? Ang samang taong kay, ano masuko magkangat, tindira mo itong balot ang akong ex. Tindira mo itong balot, mo mo ito nagkauyab niya ito, kay tindiro ito siya balot. Kit-kito na kumaya ang balot. Karang, 19, ang likos yun ka na, ito ba, kit-kit ba yun lagi, lamias balot lagi. Mana siya ex ako. Naginaminan po kasayang batlahing balot pad. Iskuta man mo na awan na ito, ang balot. Ito katong basa-basa nga nay buhok. Oh, balot. Lagi. Doon pa lagi.